Uy, kini. Usa man ni barog nga imo mangipukot akong manok. Sa ipabarangay nato na pa. Nara oh. Naisahan yun to, pre. Pa, na 100 ko sa among quiz ganina. Oo, niya makawanan ikaw sa milabot nako. Ah, grabe ka pa, ingon ka. Kung maka 100 ko, atagan ko ni mo kwarta. Sunod na lang tigatagaan, wala pa mo kwarta karon. Ah, okay pa, sunod na lang. Ang pagtanawon nimo sila barok dito kung naaba sila. Ah, okay pa. Boy, nagunsa mo dire. Maghimo may kural sa manok. Ah, maayo kay kuralong na ninyo inyong manok. Alangan, sige na, magkawala mong manok god. Ayaw na si pangutana da sayan. Ay, barok, nari kay manok. Na oy, korpo man minibuito ko. Ah, okay. Asa daw yung papa sayon? Nasa balay, nga naman boy. Dili tumalag diri ron. Dili masiguro boy. Ah, maayo. Pre, Unsa man pre? palit tag snack. Kini isna. Aw pwede. Kinsa man atong sugod? Ano? Di bitaw man hiyang papa. Aw pwede. Sayon, palit tag snack ito ka, ilatiman. Ah, dili ko kalayo ato. Sige na sayon, pakanon bitaw kag apil. Sige na sayon. Dili lagi ko kay layo kay to. Birthday po ning bata katapulan. Sabay gusto nimo sayon. Bukaon ra. Ah, birthday po ning bata na ni. Pre, tagain lang na pre. Sabay ako gihatag pre. Tagay kwarta pre. 100 sayon, okay na? Ang medyo okay na ang bibe. Unya na siguro sayon kung makapalit na ka. Tama jud ka pre. Sige na sayon, lakaw na dayon. Kwarta be pangpalit og snack. Nara oh. Balik na dayon. Okay barok. A few moments later. Hello boys, dara yung snack. Uy, maayo na anak. Amin na be, kay mga unta. Oy boy, bayad ninyo boy. Kasi bayad. Di ba nagingon mo nga tagan ko ninyo kwarta basta magpalit kog snacks. Jamming naman sayon, pero makasugoy mi sa imo ba? Tama jud ka pre. Uli sa dito sayon. Ay, marama juday kayo mo. Oh. May pagmuli ka sayon, maglaway ra ka diri. Okay boy, marama juday kayo mo ha. Uy, kini. Impas gud mo karon boy. Barok, guniti sa nibe. Oh, gano man. Basta kadiyot lang. Pa, dali, ubani ko. O nga naman. Imong manok dito, murag na nangawan. Ha? Kisa man. Ay, nasibig pangutan na dira pa. Dali, ubani ko. Damay. Dali pa. Dara pa, nasani. Ha, nga mo naman ni dito. Ura pa, sila barok manala. Padamay. Usa man ni barok nga imo mangipukot akong manok. Unsa ipokot? Ipataka ra man ka. Kaklaro sa manok dito barok, mo dinay pagyug ka. Wala man minang hilabot sa imong manok pre. Paklaro ato digto boyo. Wala magunay manok dragod. Unsay wala, agtuon ako. Tandamay pre. Unsay na ini boy? Oh, mo dinay pa mo. Klaro ka ito. Ikaw nagtago na pre. Dili oy. Pa, ipabarangay nato na pa. Ayaw lang pre. Wabitaw na naon sa inyong manok. Pwede ra boy, atagi lang ko 100. Nara oh. Ah, okay boy, salamat. Kuhaan ka na mo ang manok. Naisahan yun to pre.